Uy, pipino. Ay magsabak. Kinawat ng silingan. Pero kabalo mo guys. Kaya kini mga kining pipino. Tambal na sa high blood. Anemic man ko. Kinaon ka nun ha. Amin nga ba? Basta di mo palitan kaya kining ang kining man kung kuhan. Kining panit sa pipino. Tambal ni. Ana vitamin. Vitamin C. Amin nga ba? Asaba. Nanghuwa ang isa ka buhok sa silingan. Ako rin ikuha ang gikaon. Lamig may kaon ba? Sa asin. Pwede lang din na panitan ninyo. Pa! Nay, maglasa. Naglasa ba? Basta kinuha ang silingan. Sabaan manok eh. Ay saba. Ay saba manok ha kay. Kaon ko. Amin kayo. Masama na to.